5.3 million pesos nga kantidad sa mineral ores na sakmit sa PNP sa naglahing operasyon sa Kapatagan, Lanao del Norte. Tulo ka mga individual arestado. Naka-alerto si Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa 2nd Provincial Mobile Force Company, ilawom sa Lanao del Norte Provincial Police Office, dungan nga giablihan kining usa ka wing van truck nga ilang naharang sa gihimong surprise checkpoint sa Purok 1, Butadon, Kapatagan, Lanao del Norte adlong Domingo. Ang unang operasyon nahitabo pasado alas 8 sa buntag. Naharang ang driver human wala magsuot og seatbelt. Apan pag-abli sa van, kita ang sako-sako sa mga gituho ang mineral ores. Moabot sa 546 ka sako sa copper ore ang nakita nga mobalor ang kantidad ngadto sa 1.7 million pesos. From Mahayag, Zamboanga del Sur, and ang ilahang direksyon is paingon sa Cagayan de Oro City. And sa pag-inspect no sa ato ang kapulisan, ilabi na sa mga kargamentong ilang gidala, wala kini sila maipakita nga any papers no sa ilahang gikarga. Samtang pag-abot og alas 10 sa buntag, naharang na sab sa PNP ang lain pang wing van truck. Human nakadawat sila og impormasyon nga adunay ipalusot nga mineral ore. Anaa sa 1,100 ka mga sako sa copper ore ang karga sa maong truck nga mobalor sa 3.6 million pesos. Gidakop ang driver og pahinanti niini nga wala pay pahayag. Padayon ang investigation no sa ato ang kapulisan sa katong mga anaagayod sa luyo ni ining maong pagkarga og mga mineral ores nga dili pinasubay sa balaod or walay mga papeles. Cyril Chavez, 1 Mindanao.